Mayong adlaw mga kaigsunan, diya sa iyong sa tagsa kapanimalay, kita mapasalamaton sa Dios sa iyahang dakong gugma kanato nga kita iyang gihatagan og kahigayunan nasab sa pagsimba kaniya o sa pagtuon sa iyang pulong. Ako nang hinaot nga ikaw andam na sa pagpamati sa iyang pulong o atong sugdan sa pagampo. Amahan nga labing gamahanan nga Dios, amo ikaw ang gipataas, ikaw ang Ginoo nga labing gamahanan, dalaygon sa tanan ug walay katapusan nga Dios. Amo ikaw ang gipasidunggan o Dios nining kahigayunan nga kami makadungog sa imuhang kamatuoran. Tangtanga o Dios ang tanang babag, ang mga pagduha-duha o pulihi kini o Dios o nga kalinaw sa among pangunahuna nga among madawatan o Dios ang imong mensahe uban gayud sa malipayong kasing-kasing. Ginoong Dios, tuguti nga imong balang espiritu magalihok kayud kanamo ug magadasig kanamo ug magatudlo kanamo ug magagahom kanamo sa pagtuman sa imong kabubuton. Sa ngalan ni Kristo, among Ginoo maluluwas. Amen. Ang ato ang teksto karon mga kaigsunan makita sa Mateo 23 bersikulo 1 ngadto sa 12. Atong pagabasahon. Unya miingon si Jesus sa mga tao ug sa iyang mga tinunan. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Parisiyo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa kinahanglan tumanon ug sundon ninyo ang tanan nilang gisugo kaninyo. Apan ayaw ninyog sunda ang ilang mga buhat kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugko sila og bugat nga mga karga o gipapasan nila sa mga tao apan sila mismo dili gani mogamit bisag usa lang katudlo aron pagtabang pagpasan sa maong karga. Himuon nila ang mga tao aron lamang sila makita sa mga tao. Tanawa ug unsa kadagko ang ilang gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gihigot sa ilang mga bukton. Ug tanawag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira o sa mga linaing lingkuranan sa mga sinaguga. Gusto silang yukbuan o tahuron dito sa mga merkado o tawag magtutudlo sa mga tao. Ayaw kamo pagpatawag o magtutudlo kay kamong tanan managsuon man ug usara ang inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan ayaw tawag si bisan kinsa nga amahan kay usara ang inyong amahan nga tua sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og agalon kay usara ang inyong agalon mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglan mahimo nga inyong sulugon. Ang magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Mo kani ang gisulti ni Jesus sa mga tao dito sa sinaguga, no? Si Kristo nagwali ug mao na ni siya ang katapusan niyang wali. Kay pagkahuman ini pagka-Biyernes, Wednesday man ni siya, pagka-Biyernes siya ilangsang sa cross. So, sa iyang katapusang wali,
daghan siya gisgutan. No? Daghan siya tubag nga mga pangutana nga nag-question siya ang otoridad. O karon taknaa si Kristo o atong nadunggan nga naa siya'y pasidaan sa iyahang mga audience, ang mga tao o iyang mga disciples mahitungod sa mga mini nga magtutudlo sama sa Parisiyo o sa mga skribo or scribes. Now, sa tinod lang, sakit pamalandungo no nga rampant na kayo karon sa kalibutan ang kining gitawag nga mga fake. 'Di ba? Fake news, mga fake nga ginatawag nga mga gamit. O kung imong tanawon, daghan ang mga tao nga musubaybay or mupatronage nining mga butanga tungod kay kung fake, barato. Fake news, dali dawaton. Pero, kung imo gayong sumahon, kung imo gayong susihon, imo gayong makita ang kalidad. Imo ra gyapon gipalit o gidawat ang usa ka butang nga aduna gyapoy kanang gitawag kahimuan nga kadaot sa imuhang kinabuhi. So, karong kanang nagit tay dapat gito kanang ginatawag nga mahimo tang wais sa tanan natong mga ginabuhat. Di ba nga kung ikaw ginikanan para sa imong anak, himo kang wais nga ang kanang gipakaon nimo sa imong bata sakto nga pagkaon. Di ba? Kay namay daghan produkto karon nga, for example, tambal nga fake di ay mga pagkaon nga baratuhon nga mamaog dagway sa murag naanda nimo nga pagkaon pero pagpainom nimo sa bata or pagpakaon nimo sa bata harmful dai siya. Nga naman. Kay imo na sayran fake di ay. Kita, we are kanang ginatawag nga careful sa mga fake nga makita diha sa palibot. Pero how about dari sa simbahan? Are we careful sa mga fake teachers, fake disciples, fake believers, fake teachers? Matod pa sa akong nadunggan, no, ang pinaka dako gayud nga kanang bitong peligro sa simbahan, mao ang mga fake teachers or mga mini nga mga magtutudlo. Harmful kini sila kay grabe kay ni sila kanang bitong dili nimo sila mailhan diretso. It takes a while nga imong ma-detect nga ilan ang gipangsulti fake na di ay. Busa karong taknaa atong susihon unsay ilahang ginatawag nga kanang ginabuhat, unsa ang ilahang behavior kay si Kristo mismo siya nag-debunk niini. Siya mo'y nag-expose niini o grabe siya ka strong no nining panahon na about sa mga fake teachers or false teachers. Muna ang atong topic karon, Mateo 23:1-2, pag-ila sa piki o tinuod nga magtutudlo. Kinahanglan masabta nato ni siya kay ang pag-counter gayud sa fake kinahanglan makakita sa kag-original. Hayaan nimo masayran nga fake day na. Di ba? Matod pa ni Mark Johnston, the stakes are too high for us to be complacent. False teaching, it remains a clear present danger. Clear present danger sa church. Kaya they are feeding false teaching. They're feeding sugar-coated messages, and it harms the church. It harms the people. And
Kasagaran ini mga false teachers cause sa division, nag-lead sa katawan, diya sa simbahan, sa pagpakasala, o ang nilahang mga pangunahuna na himong nihiwi diha gikan sa kanabitong ilahang mga pagtudlo nga di mao. Busa magbantay gayud kita. Matod pa sa gipadayag dos ingon siya. Gisulti ni siya no sa anghel sa simbahan sa Efeso. Nasayran ko nga ang imong gibuhat, ang imong paghago o ang imong pailob. Nasayran ko sab nga dili ka gusto sa daotang mga tao o giusisa mo katong nagpakaapostol o nakaplagan mo nga sila mga mini. So Jesus Christ no sa vision ni John the Beloved, iyahang gi-affirm ang simbahan nga nagsusi o nagdebunk nining mga false teachers, mga false apostles. So isip usa ka simbahan nga iya ni Jesus ato gayong susihon, atong gayong kinatawag nga usisahon ang mga false teachers para maproteksyonan ang simbahan sa ilahang mga binuhatan. Now, maadto kita karon sa ato ang teksto sa Mateo 23. Unya si Jesus mingon sa mga panon sa katawhan o sa iyang mga tinunan. Ang Mateo 23, 1 and 2, gi-address ni Jesus sa katawhan o sa iyang mga tinunan. So muni ang iyang warning. Okay? Ingon ni Jesus, ang mga eskriba o mga parisiyo naglingkod sa ringkuranan ni Moses. Now, unsa man ning eskriba o mga parisiyo? Sila ang ginatawag religious scholars sa una. Sila ang mga doctor of theology. Sila ang authority, sila ang mag-explain, maghubad sa balaod ni Moises. O na sila ay ginatawag nga utangta authority, kay matod pa diri naglingkod sa lingkuranan ni Moises. Apan uban pod kanila nga mao po'y goal nga mahimong eskriba o parisiyo, kay kung makakupot ka ani nga gahom, usa kini ka posisyon nga adunay gayoy ginatawag nga honor, adunay dungog, adunay respect sa mga tao. O kasagaraan nila no gusto mo lingkod sa lingkuranan ni Moises, meaning the authority. Kay sa karaang panahon, kung ikaw mahimong eskriba o parisiyo, ikaw mahimong professor. So therefore, nailingkuranan nung diin ikaw maglingkod o sa paglingkod ang mga imong estudyante naa sa salog. O ikaw ang source sa knowledge, ikaw ang source sa authority, ikaw ang source sa ilahang spiritual needs. So mahimong dependent no ang mga tao sa imuha kay ikaw man ang ginatawag nga authority ani. So muna ang ginatawag nga role sa scribes o mga Pharisees. Ingon ni Jesus sa verse 3, buhata o bantayin ninyo ang tanan nilang gisulti kaninyo. Apan, ayaw ninyo sunda ang ilang binuhatan, kay sila musulti apan dili mubuhat. Ingon ni Jesus sa mga tao o sa iyahang mga disciples, buhata o bantayi ninyo ang tanan nilang gisulti kaninyo. So, gi-recognize ni Jesus nga ang ilang gisulti, gitudlo, o kining gitawag nga gisulti, buhata. Kaya nga naman, ang ilang gisulti o gitudlo gikan man sa
pulong sa Dios gikan sa Bible or gikan sa kasulatan, no, sa Torah, no, sa libro ni Moises. So meaning kay kanaman pulong sa Dios kung sila motudlo, sila mosulti, labi na nga silang pagbasa sa pulong sa Dios inyong madunggan, buhata na. Kay gika na siya sa Ginoo, buhata. Pero na warning si Jesus, apan ayaw sunda ang ilang binuhatan. Kay nga naman, kay sila mo sulti apan dili mo buhat. Mo kaning nakaapan. Mo kani siya ang ginatawag nga dakong sayop. Muning usa sa mga butang nga ato ang mabantayan sa mga false teacher. Okay? As they read the Word of God, as they kaning ginatawag nga preach the Word of God, ato ang una mabantayan ang ilahang mga bunga, no? Bunga. Importante gyud nga you search sa ilahang fruit sa kinabuhi. Jesus Christ has been teaching you know them by their fruit. Nga naman, kay ang tinuod gayud nga magtutudlo, ang tinuod gayud nga teacher of the kanag yung naga-faithful gayud sa Bible is musulti i-apply ang isulti sa kinabuhi. Now, I believe kanang nagtindog sa kanang ginatawag nga pulpito, di ba? Maskin usa siya ka ginatawag nga faithful nga teacher sa word ni Lord. Dili magina siya perpekto. Masayop magina siya. O dili man gyud hingpit niya tanan natuman ang iyang gisulti. Pero ang kanimang gong diferensya man gud aning ginatawag nga false teacher is ang ilahang lifestyle gid ba? Ang ilahang lifestyle sukwahi gayud kung unsay gisulti sa Biblia. Meaning ang pagkinabuhi, deliberate nga pagkinabuhi sa sala, no? Ang pag-renounce sa sala. Kasagara ani nga sala, garbo. Kasagara ani nga sala, self-righteousness. Kasagara ani nga sala is kanang uban pa mga sala nga nagagunit sila o wala sila plano nga isalikway. They love sin. Munang giwarning ni Jesus Christ ang mga tao musulti apan dili mubuhat. Muni ang usa bantayon nun sa mga false teacher. Matod pa diri ni Martin Lloyd Jones, matod pa diri, there is nothing which is more insulting to the holy name of God than to profess Him with our lips and deny Him with our life. Katong nag-proclaim nga sila Christian, di ba? Or basi kita karon, natay inani nga mentality, kaning ginatawag nga Pharisaic mentality. Unsa na yung nga mentality kani? Musulti, may mutudlo, pero walay plano nga buhaton. Walay plano nga i-apply ang gitudlo. Why? Because tingali na ay ginatawag unsurrendered sin sa kinabuhi. So mga kaigsunan, ikaw ginikanan karon, ikaw sa kahigala, nung nailhan ka nga Kristohanon sa komunidad, kung asa ka gibutang sa Ginoo karon, ikaw maestra, bantayan gayud nato ang atong kinabuhi. Dali ra isulti ang kamotoran apan lahi na pod nga pamaagi or nga bahin kaning pagbuhat niini. And the greatest matod pa diri no kanang insult
atubangan sa Ginoo sa usa ka Kristiyanon nga atong ikonpisal si Jesus sa baba. Pero ato siyang gideny sa ato ang pagkinabuhi. It's time to repent, my friends. It's time to nga mubalik ta kung unsa gayoy kamaturan. Dawaton na to, unsa gisulti sa pulong sa Ginoo, dili na to pilion, unsay ato ang gusto madunggan. Kay kung ikaw gayud tinuod nga sumusunod ni Jesus, dawata ang tanang teaching ni Jesus. Yes, this is sakit sa tua, pero this is the reality. That's why manduan ta, no? Examine your life. Examine your life kung naabagid ka sa pagtuo. Stop this mindset o kaning Pharisaic mentality. No? Nga, taisulti, nak, at tug simbahan. Pero ikaw, ginikanan, narakas balay. Wala tay example. Bayran lagi tika sa utang. Aning adlaw. Pero, pakyas. Atog yung tuyoon nga di gyapon, no? Kung di gid kaya isultian. Pero paningkamutan nga mabuhat kayod nato ang atong gisulti. No? Kay tungod kay kabalo ta. Nasayod kita nga ang ato ang kinabuhi should be a living testimony sa mga tao nga nagpalibot kanato. Now, let's proceed. So verse 4, ingon dere, nagbugko sila og mga bugat nga palasunon nga lisod dadon. So muning picture no sa kaning ginatawag bugat nga kaning tawag palasunon. So ang picture ani is ang donkey. So una wala may pick up, walay truck uban pa, so ilang i-maximize ang ilahang dala. No, for example, nakay goods, negosyo ka og kining tawag nga ukay-ukay, no, gusto nimo dadon dito sa merkado aron mahalin, na i-maximize gid nimo nga ang tanan nimong dala adto gyud sa merkado. So therefore, kay ang imo araman is kaning asno, so paningkamutan nimo nga ang imong goods mabutang gayud na nga hayop aron usara ka balikan di na sige balik-balik, pero careful pug ka nga ang kanang hayop nga gipasanan nimo og mga bugat dili pud siya mabalintong og dili pud ma-injured, no? So muni ang picture diri kining bugat nga palasunon. So kaning ginatawag nga mga Pharisees o mga scribes, nagpasan sila bugat nga palasunon sa mga katawhan. Nga naman, sa law pa lang ni Moises, mga balaod, sa Jewish tradition, there are 613 commandments nga kinahanglan tumanon sa mga Hudiyo. Nga gi-impose nining ginatawag nga mga skriba o mga parisiyo. O aside anang commandments na pagyud sila ginatawag man-made rules and regulation unsaon na siya pagbuhat, no? For example, sa kining ginatawag nga adlaw ang ipagpahulay, daghan sila ginatawag nga katag nga mga rules and regulation unsaon gyud nga kaning ginatawag nga balaod matuman. O uban pang mga commandments nga wala man gyud sultis Ginoo, pero kining mga Parisiyo o mga iskriba ilang gidungagan. Bugat na gali ang balaod ni Moses, gidungagan pa gyud. So muna nga wa gid sila concern sa katawhan.
No? Muna mga kaigsunan, no, nga matod pa dari sa verse 4b, ila kining gisangon sa baga sa mga tao nga sila mismo dili buot mo tandog niini pinaagi sila mga tudlo. Wala sila'y pagpakabana sa katawhan. Ilahang gisulti ang mga balaod, ilahang gipasan ang balaod sa katawhan, pero sila mismo dili buot, no? Mutandog niini, buot pasabot nga sila mismo violator sa balaod. Sila mismo dili mobuhat sa balaod. Ug wala sila'y plano nga i-lift ana nga burden sa katawhan. Muna nga grabe gayud ka strong si Jesus Christ sa mga Pharisees o mga scribes. Matod pa sa Mateo Kapitulo 5:17. Ingon diri, ayaw ninyo no na ang mehani ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini kundi aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Now, kani mga Parisiyo o mga skriba, dili no mupasan sa mga kabugaton, pero si Jesus Christ sa iyang paghani unsa iyang gibuhat, He fulfills all the law. Ang dili mapasan sa tao nga grabe kaayo nga mga rules and regulation nga gisulti sa balaod ni Moses, si Jesus mianhi aron sa pagtuman niya ng tanan. Aron pagtuman sa tanang balaod. So kung imong tanawon, kung ang mga Parisiyo dili andam mo pasan, si Kristo siya mo nipasan. Siya mo nipasan sa tanang balaod kay siya raman ang nituman sa tanan. Nga napakyas ang mga Hudiyo o kita mismo napakyas. Muni ang sa karason, nganong si Kristo miani sa kalibutan o nabuhi for 33 years sa iyang life because He fulfills all the law, mga balaod nga sugo sa Dios sa Israel ug kanato. Muni ang ginatawag nga He fulfills all righteousness. Siya ra, through Jesus Christ, matod pa no, siya ra ang nakatuman tanan in complete obedience sa Ginoo. Nituman siya, dili lang kay for the sake of tumanon ko dili. He did it wholeheartedly. He submits Himself to the will of God even to the point of death. Christ fulfills all the law. So, ang dili nato mabuhat tungod kay bugat kaayo, si Kristo maoy nituman, siya mo'y nibuhat para kanato. So therefore, matod pa ni R.C. Sproul sa iyang lecture no sa kaning Reformed Theology about Covenant, ingon siya, Jesus was willing to come to this world to submit Himself to the terms of original covenant of works and to fulfill it by His perfect obedience. And God gives to His people of all of the benefits of that work. He gives to us all that Christ has earned and all that He becomes ours when we place our trust in Him. Muna yung ginatawag igso na Christ is our righteousness. Sige tagingon, Christ is our righteousness. Pero usa may giday na Christ is our righteousness. Si Kristo ang atong pagkamatarong. Ang buot pasabot ana, nga katong na-accomplish ni Jesus Christ diri sa kalibutan in obeying the law of God, kung imo siyang tuuhan, kung imo isubmitar ang imong kinabuhi kaniya, kung imong isurrender ang imong kinabuhi kaniya, katong tanan ngayang gibuhat, ihatag to sa kanimo. Meaning,
ang mga benefits ato, ikaw mag-enjoy. Nga naman, because Christ is your righteousness. Meaning, ang iyahang righteousness, iyahang na-earn, is credited to your account. And therefore, in the eyes of God, samara nga imuhang natuman, tanang balaod nga gi-require sa Ginoo because Christ's righteousness is in you. So Christ's righteousness is in us when we put our trust in Him. Muning gitawag nga sa theologian, imputed righteousness. So ang burden, gisango ni Kristo, o ikaw nga mituo, na anay kagawasan sa balaod. Muna ingon sa Roma 3:28, kay maoy atong pangunahuna nga ang mga tao himong matarong pinaagi sa pagtuo ug dili pagtuman sa balaod. So busa karon ikaw na minaw karon diri, undangin na ang tanan nimong pagsalig sa imong kaugalingon, undangin na ng imong mga buhat diha nga makaingon ka nga pinaagi ni dawaton ka sa Dios. Undangin na give up na ng tanan kay dili na siya igo. We are burdened with laws and regulation. Start embracing Christ. We are made righteous not by our works, but the works of Christ. Nahimutang matarong. Nahimutang gidawat sa Dios. Christ is your righteousness. Embrace Him. He carried the burden for you. Died on the cross. So therefore, commit, trust, repent from your sin, and embrace Christ as your righteousness, your Savior. Let's continue sa verse 5. Apan ang tanan nilang buhat, aron lamang pagpasundayag ngadto sa mga tao, kay gipadaka nila ang ilang pilakterya, diya silang ulo ug bukton, o gipatasan nila ang ilang mga borlas sa sidsid sa ilahang biste. Now, kung iyong tanawon, na kani mga skribo or mga scribes and Pharisees, ang matod pa sa verse 5, ang tanan nilang ginabuhat, gihimo lamang aron pagpasundayag. So kaning tanan is just a show. Ang ilang pagampo is just a show. Ilang fasting is just a show. Ang ilang pagtudlo is pasundayag. Numura sila mga artista. Kung napay Hollywood, madawat na ni sila. Kung napay awards sila, na sila Oscars. Na sila ginatawag Emmy Awards, Best Actor, o sa mga actor, because they are the best in their field. Pasundayag ra ang tanan. Meaning, kung butas-but sa pasundayag, lahi ang imong kinabuhi sa public, kung ikaw na lang usa, mugi na siya ang imong kinabuhi. So, na-quote nga akong nabasahan, ang imong kinabuhi, din ikaw ra usa, mugi na ang tinuod nga ikaw. So, it's another thing nga to ponder upon our lives. Pasundayag ra ang tanan. It's just a show. Aron, mapahimutan ang mga katawhan. Aron, ma-sold out ang katawhan sa ilahang ginatawag nga behavior. Kung iyong tanawon, sa maning gisulti nga pilaktarya, no? Kung na-picture dari, na kung nakita niyo na sa picture, kanang nasa agtang mo na siya ang ginatawag na pilaktarya, kanada yung borlas mo nang gipandong kanang sid-sid. So, sa may significance niya na, is kung siya, simbolo na siya, na kanang gibutang sa ulo, mga bersikulo na siya sa Torah.
mga important nga mga verses nga ilang gibutang silang agtang timaan nga ilang kinabuhi. No, gikinasing-kasing ang pulong sa Dios. O sama usab no nga significance kanang ginatawag nga ilang burlas. Pero ang mga Parisiyo o mga eskriba lahi gipadak-an. So, bis mo ning required mas gipadak-an pag yun. Ang ilang pag-project nga mas dagan pag mga bersikulo nga musulod sa nga klase nga murag sudlanan para makita gyud sa uban nga gahe kay sila bay. Ha? Ngilngig kayo. Ikaw na, Brad. Ikaw na. So kani pag yung ilang burla silang sidsid kung sa uban usa ka dangaw ilaha tingali 1 meter dili sila gusto nga malabuan. Sila gayod ang labaw. And remember, it's just a show to please people. Aron mapahimutan ang katawhan. Aron sila makapadayon sa ilahang gibuhat. Now, matod pa sa Galacia 10:1, matod pa ni Pablo sa taga-Galacia nung gi-attack or nasudlan og mga false teachers. Kay nang dani ba ako karon sa mga tao o sa Dios? Nagtigwa ba ako sa pagpahimuot sa mga tao? Kun nagpahimuot paghihapon ako sa mga tao, dili unta ako karon uli po ni Kristo. So ang usa di ay ginatawag nga binuhatan ining mga mini nga mga magtutudlo mao ang pagpahimuot sa katawhan. Pag-perform. So muna nga kasagara silang mga gipangtudlo diha sa wali, kasagara na nga they are great entertainers. Maay kini sila mubulatik. Maayo musulti og mga story and makapagilok sa dalunggan. Kang ilang goal is to please people. To enjoy nga mga kaning katawan nga mas ganahan sila nga malipay ning katawan pinaagi sa mga mensahe nga madawat nga sa dalunggan, sa katawhan nga with kining ginatawag nga joy in their hearts. Dili na magmatter kung gikan ba na sa pulong sa Ginoo, basta ilang goal is to please people. No, si Pablo nagingon, kung nagpapahimuot ba ko, gihapon ako sa mga tao, dili ako ulipo ni Kristo. So muna siya bantayan nato. Kaya sa manggod, naanad na kung naanad ka nga ang kinahanglan ang mutindog sa pulpito makapakatawa sa imuha, kinahanglan kung muna imong standard kinahanglan ang magtindog sa pulpito na dunay maayo mo usab dia mo project, kinahanglan ang mutindog sa pulpito ang mensahe gaan dawaton. Igsoon kana bitaw nga standard sultihan ti ka. That's the standard of the false teachers. Because false teachers will always want people na ilahang i-please. And if you're looking for the truth, if you are looking to be fed by the Word of God, if you are looking for kanag yung meat, then your goal is to learn the truth. Your goal is to understand the truth. You are there because you want God to talk to you through His Word. Muna ang nindot nga attitude in order for us to learn and to know the will of God through His Word. Not for us to be entertained.
But muni ang ginabuhat sa mga false teacher. Muna kasagara ang mga misunderstood nga mga preachers, kabalo mo unsa, katong nagwali sa kamatuoran. Katong nagwali gayod, faithful sa pulong sa Ginoo, motoy dagag haters. Motoy ginaatak ko sa mga pastor. Pero mga false teachers are all, grabe ka, welcome. Nga naman, because they make sure people are pleased. Usa ka Twitter, no, nga gisulti ani ni Crefio Dollar. Usa ni siya ka false teacher. Muni ang iyang sample ang lugar ni sa mga gipangtudlo sa false teacher. Ikaw niya diha karon. Basahan ni iyang gitweet. Jesus bled and died for us so that we can claim to the promise of financial prosperity. Hashtag prosperity in Christ, wealthy living, abundant life. Ha? Do you like this message? Nindot gani, di ba? Singkana, si Kristo namatay sa cross, aron ikaw madato. Aron ikaw, hulambo ang imong negosyo. Aron ikaw, magmalampuson sa tanan nimong ginamuhat mo ng rason nga namatay si Jesus. Wow, kanindot, paminawon. But if you look at the Bible, Christ died for you and me because we are all sinners and we are doomed to hell. He died to rescue us from the wrath of God. He died so that we can be reconciled to God. He bled and died for your salvation. For you to experience forgiveness. For you to experience eternal life. Dili kay aron madato ka, guban pa kay wala nagisaad sa Ginoo. Kabalo kisay nagsada ng padatuon ka, financial prosperity, munay gisaad sa yawa kang Kristo dito sa temptation, sa wilderness. And this is, kung kani siya nga claim, this is a great insult sa mga apostles. Apostle Paul, Peter, they died as martyrs. Stephen and all other apostles, believers, embrace the teachings of Christ. Do not eat the sugar-coated messages. It's better nga masamaran ta sa kamaturan kaysa halukan ta sa bakak. Martin Lloyd Jones, a renowned preacher no sa 1950s, ingon siya, false prophets is a man who had no straight gate or narrow way in his gospel. He's nothing which is offensive to the natural man. He pleases all. He pleases all. Muna nga ingon ni Pablo sa Galatia 1:8, bisan o kami o sa kaanghel nga gikan sa langit nga magwali kaninyo og mga maayong balita nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang tinunglo. Kuyaw kayo, no? Grabe ka harsh si Pablo, pero kung ang maayong balita na gali, moogay nakasalalay, then we have to fight. Because ang maayong balita, the gospel is always attacked. Until now, Christians should be faithful sa gospel, nga dili gini siya masagulan og lain pang teachings nga mas gaan dawaton. The gospel is the gospel of God, and therefore embrace it. This is the only message for us to be saved. Let's continue sa verse 6, Matthew 23.
sa 23 verse 6. O gusto kaayo sila nga pasidunggan sa dapit sa kumbira o ang labing maayong lingkuranan sa mga sinagoga. Kuyaw kay ni sila nga mga tao, gusto sila nga perminti na sa una. Perminti kining ginatawag nga naa sa sakto nga lingkuranan nga perminti sila nga tapad gayud sa kanang host, the best seat in the house. Kung naikaon, sa bagay sila, gusto sila nga perminti i-honor. Kung tingali, palingkod ni sila sa luyo sa pinakalas, magmugot ni sila. Tingali, muuli ni sila. Perminti sila gusto ma-recognize. Gusto sila og honor. Padayon ta, mingot sa verse 7, ug ang mga tao pagyukbo kanila sa mga merkado ug sa dihang tawgon sila rabbi or rabbi. Ganahan kini sila og tawgon og rabbi or magtutudlo. Sa tuwa karon murag wa kanay dating no ngayon kag magtutudlo mura magway dating. Sa man murag wala kay appeal kayo nga teacher. Tingali tungod sa tuang kondisyon sa mga teacher sa Pilipinas, no? No nga. Pero kani nga sa unang panahon, kung kag teacher, ang bot pasabot ana. Mulabay sila sa merkado, tago sila, grabe, ang bot pasabot ana. Supreme One. Grabe, you know? Superior One. Your Excellency. Most knowledgeable One. Great One, Bishop, Reverend, whatever. And when they hear that, mukayab ang ilang ginatawag nga kalag, bubukad ang ilang atay. Rabbi. Niya, pinakapinan pagugyukbo, agay. Tingali ang ilang, hindi na ko ma-imagine nilang reaction. Tingali, no, or it's really a, kuhan yun, kanang, muna ang ilang ginatawag nga ginalong. They are more, possibly addict nini nga klaseng nga title sa ilahang life. Pero tanawa, unsay gibuhat ni Jesus. Jesus Christ is God. Naa kaniya ang pinakataas nga honor. Ginasimba siya, ginapasidunggan siya. Siya ang creator of the universe. He is the source of life. He is the eternal life, the resurrection, and the life, the Son of God. But in Philippians chapter 2, 6 and 7, ingon diri, bisan siya Dios. Wala siya namugos nga magpapiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kagalingon nga kabuton, gibiyaan niya ang tanan niyang katungod o mahimong usa ka ulipon. Na tao siya sama sa kasagarang tao. Muna si Jesus Christ. He humbled himself. Gisulob niya ang usa ka ulipon na tao siya sa kasagarang tao. Gipilit niya ang humiliation. Gipilit niya ang ginatawag nga form of a servant because of some day of purpose, He came to serve, not to be served. He came to seek and save the lost. Busa, no? Bantayan nato ang ato ang kagalingon. Ang tanan natong mga ginabuhat in our service to God. Or tingali, service to man ang ato ang ginabuhat. Not, bantayan po nato itong ginabuhat, basig ato ang ginabuhat nga maayo, basig ang atong goal is to please man, not to please God. Check your heart. Are you pleasing God in what you're doing? Is God glorified sa business, sa imuang
pag-treat sa imong mga anak, sa imong work karon, are you doing it for men or for God? Sa verse 9, ingon diri, ingon ni Jesus Christ karon, apan kamo. So, ang kasagara sa mga scholars, nagpunting kini karon sa mga magtutudlo. Sa mga magtutudlo, siya mga, nagpunting kani siya nga klase nga kani sa verse 8, sa iyang mga disciples, dili na sa magtutudlo, sa mga disciples ni Jesus. Sa verse 8, apan kamo ayaw pagpatawag nga Rabbi. But pasabot tuburan sa kaalam o kahibalo. Kay kamo adunay usa lamang ka magtutudlo, kamong tanan magsuon. So kung ato ni siyang ibutang sa context, kung ikaw karon nag-alagad sa kaning ginatawag nga simbahan or asa man, ayaw paglong og titles. Ayaw i-demand ang titles kay naamang good kasagara sa mga tao na po uban no makauban nato sa kaning mga pastor nga magmugot. Kaya bibitaw ka nang sa pag-register. Na mga pag-register kay naay seminar na koy naay isa ka instance nga ako nabantayan o nadunggan no nga gisulat lang ang iyang ngalan. Ang pastor wala nahimuot sa tigsulat sa ngalan kay ngano man nalimtan ang pulo nga pastor o kulang pa gyud kay naordinahan man reverend pastor aya de ngalan. So naanay ginatawag nga entitlement, naanay ginatawag nga sa man pride. Okay, muna nga there is a church. Wala man mo maralawag kanang gipungan na di na gyud mo motawag og pastor nga murag inana no pero dili pud sala nga motawag mo sa moa rangalan. Sa tinuod lang kung ako papilion, mas nindot tawagon ko ninyo og igsuon. Igsuon. Mas dulot sa kasing-kasing kaysa tawagon kog pas. Na po'y pinaka-worst na tawag ko, Tor! Para ba, gilingil kami, Tor, pas, sa mali. Dili necessary. Kay si Jesus Christ, matod pa, usara ang inyong magtutudlo. Usara. No? Si Jesus. Siya ra ang magpasabot kanato sa kamaturan. Siya ang tuburan sa kaalam. Yes, we regard pastors as kaning ginatawag nga mao gyud ang magtudlo sa pulong sa Ginoo pero dili man gyud sila ang tinuod nga teacher ngano man kaya magpasabot ang mag-enlighten kanimo dili man sila ang Holy Spirit si Jesus mismo ang mag-enlighten sa imong unahuna. So kung sa man yung mga titulo diha, asa kagibutang sa Ginoo nga posisyon diha sa military baka, pulis, doktor baka diha, engineer, ayaw yung taong kalain. Kung dili maapil ang imo ang titulo. Kung pastor ka, ayaw kalain kung waka gitawag nga kuan, reverend doctor, pastor. Kay titles doesn't matter. What matter is our relationship with God. Okay? So, muning warning ni Jesus nga dili mo long nga tawgon ka og rabbi sa ayang mga magtutudlo. Kaya usa lamang ang magtutudlo, si Jesus. Sa verse 9, kinahanglan walay tao dinhi sa yuta nga iyong tawgon og amahan. Tuburan sa espiritanong kinabuhi ang buta sa ana. Kay kamo adunay lamang usa ka amahan sa langit. So, ayaw po pagtawag og amahan. So, dili bot pasabot nga kung ikaw anak ang imong itawag sa imuhang papa, uncle na dili na mao ha. Dili ni siya ang kaning ingon na ring amahan, espirituanong amahan. Okay? Ayaw pagtawag sa bisan kinsa nga amahan so or father
So kwahi kini siya sa atuang tradisyon, labi na katong nabilong sa dakong relihiyon nga ang ipatawag yun is Father, Father, blessed Father. Klaro kayo, ingon ni Jesus, ayaw pagkamo pagtawag. No? Kinanglan walay tao dinhi sa yuta nga inyong tawgon nga amahan. Spiritual Father. Kaya usara ang amahan sa langit. So therefore, we recognize that God is the God that we serve, but He is also our Father, the source of spiritual life. Kaya usahay manggod, tungod sa kaning naala sa posisyon sa espiritual murag dako nakitag respeto nga siya. Kung wala pa ni siya bay, wa jud ko maluwas. Kung wala pa ni siya, di jud ko kailas sa Ginoo. Gigamit siya pero sa tinud lang empty man to ang iyang words kung walay illumination sa Ginoo. Meaning ang credit gayud is sa Ginoo. Kaya siya mo'y nagpaila kanimo kang Hesus dili sa tao. Verse 10. Ingon dari ayaw sab kamo patawag o kagalon. Leader. Ang bot pasabot ana. Tuburan sa giya og direksyon. Kay kamo adunay usa ka lamang kaagalon ang Kristo. So dari sa tuwa karon no nga nang labi nang bato kag merkado tawgon kag boss. Boss, let boss. Boss. Adi man to na sila mapugga no, ingon ka nga. Pwede mapugga nga ay ko i-boss ba eh. Pwede tingali. Pero tingali sila ra man ang parag kinatawag marketing para murag dako gyud respeto na pero ang point diri ayaw kamo patawag og mga agalon. So kun ay mingon si mga boss o kuban pa no kay ngano man usara ang ato agalon si Jesus. Usara ang ato ang master si Jesus. Just kana betong be humble nga kung mo gina ang imo ang mas maayo nga ipatawag lang ka sa imo ang ngalan o unsa ba kaysa magdemand ka nga boss kay patawag ka boss tawag ko boss leader ko dapat mutangi yung leader no dili inana because si Kristo lamang ang ato ang agalon. Matod pa diri sa verse 11 ang labing dako kaninyo mahimong ninyong sulugoon. Now, karon bag-ora ni karon papilion teka. Kinsa may GOAT aning duha? Greatest of all time. Ang mga fans nagalalis. Kinsa man gi greatest of all time, Michael Jordan or LeBron James? Ang ilang standard, ang naabot ni Jordan ug ang naabot ni James, si LeBron James no ni nana Michael Jordan adunay unom kasingsing, si LeBron James upat pa. Si Michael Jordan, siya ang pinakadagang siya naabot nga best defensive player, si James, si Nana, muna yung mga patasan ay gihi. Ang bot pasabot aning GOAT. Muma na ang standard sa kalibutan nga mahimo kang greatest dapat dako kag ma-achieve nga mas labaw jud ka sa uban. Munang greatest of all time sa kalibutan. Pero yung greatest of all time sa mata sa Ginoo, kinsa katong willing mo serbisyo sa pinakaubos, willing mo alagad sa uban, willing mo give up sa kagalingon, willing mo deny sa self in service to God is mo tong greatest in the eyes of God. Kisa tong gusto magpaubos, anda magpaubos is the greatest in the eyes of God. Matod pa diri John MacArthur, greatest isn't the one with the most degrees, with the most titles, and the highest rank, but whoever is the lowest servant, whoever the best server, whoever's the most selfless, whoever gives and gives and gives, the greatest, the kingdom of God. Muning dili mabuhat sa mga false teachers because they want to be great and recognized. Verse Matthew 20:28, no?
Ingon dari, ang anak sa tao miyani, dili aron alagaran, kung dili aron pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi, ingon nga lukat alang sa daghan. Muni ang gisulti ni Jesus. Sa iyang kaugalingon, sukwahi gayud kaayo sa mga false teachers. He came to seek and save the lost. He came to serve. And we must follow Jesus. Ingon diri sa verse 12, last verse. Og si bisan kinsa nga magpataas sa iyang kagalingon, ipaubos. Og si bisan kinsa magpaubos sa iyang kagalingon, ipataas. Iksoon, ipataas sa Ginoo, muni siya ang kinauyukan sa ato ang wali. Ipataas sa Ginoo ang magtutudlo nga mapainabsanon og nagdumili sa kagalingon kay mao kini ang tinuod nga mga magtutudlo. Nagpaubos, nagdumili sa kagalingon aron si Kristo mapataas. Andam iwali ang kamaturan. For the sake of Christ, regardless unsay iatak sa tao sa iya, He will preach the gospel. He is faithful to the gospel. He is willing to give up His life for the sake of Christ and the gospel He preaches. Kung nabitaw kay inana nga teacher igsoon, na kay inana nga leader who speaks the truth, who love the truth and live by the truth, love them, pray for them, because kabalo mo, they are rare. Love them. Munang tinuod nga leader nga concern sa imuha. Munang tinuod nga leader nga love ka niya. Because he doesn't want you to be strayed. He doesn't want you to get lost. But be able to know Christ. O gi-exalt niya si Christ more than himself. Let us pray. Lord, we give you praise and honor for this wonderful message that you have given to us. We give you praise, we give you thanks. Sa ngalan ni Kristo, Ginoo maluluwas. Amen.